Kinsay gusto makita or mutanaw sa kabina na mo diri sa barko. So ako lang ipakita dai no. Unya kada crew nami tagsa-tagsa nga kabina. So ako ra gyud nagpuyo diri. Then 9 months sa ko diri as a third engineer. Unya ingani ang sulod dai sa akong kabina no, ingani ang design, ingani ang arrangement. Nya ang makita niyo diri sa akong kabina is na ay gamay nga refrigerator nga igor og kasudlan ng giraffe, elepante, dinosaur, kay gamay ra man kaayo nya nasa tay heater nya. Kaning heater pwede ra ni sad nimo gamit in times og kanang ganang kamay na mugbugnaw. Nya nasa telamisa diri no. Nya diri nato ibutang ang ato ang laptop, tab, cellphone, hard drive ug uban pang malalang mananap. Nya ako nga vitamins diri na ako gibutang sa aking cabinet. Nya napa sa diri sa ubos kay importante gyud kay vitamins diri sa barko. Sayang kay atong pagkapangit ba nya. Masakit rata, di ba? Nya diri sa pikas nara sa ako gibutang diri akong mga personal hygiene kanang pangbuling-buling ba sa imong lawas nya pang kamuritsing sa imong dagway. Nya kada crew di ay nami tagsa-tagsa nga telepono diri no. Kay kung gusto ka mo tawag ni San Goku og ni Naruto, pwede ra gyud kayo. Mausay dahil niya akong higdaanan no nya. Sud sa siyam kabuan, wa gyud ko katugan akong higdaanan ba kay matug ra ako sa sawg. Tuara akong bagahe ay nagpahipi lang wa na ra ba ni na break in basig na flat na sigurong ligid ani. Hinoon nahutda na masad ning gasolina. Naa sa di ay window dere aw bintana ara dai kay Bisaya ra man dai ko. Nya pwede ra sa ka makita og dolphin show diha no or mutan-aw kan dogong pwede ra sad. Nya naa sa day may gitawag nga ship's clock kung asa may nga lugar mo among gamiton nga oras. Ingon sila ba kay magkabilang mundo kuno ta kay di ta pareha og oras. Pero para nako, ikaw man ang akong kalibutan. Paano masabi? Naa sa day ko'y sopa diri nga mo'y gihigdaan sa akong duha ka bag. Wa man naliwat sa tag-iya nga motog og sahog. Naa sa day ay locker diri or cabinet nya. Diri na ho ipangbutang ang mga sanina og kapobrihan. Kay wala man tay kayamanan, di kapobrihan na lang. So, mo to isod sa akong kabina no. Aw, naa pa di ay. And then mo din among CR. So, ani ko maligo, ani ko malibang. Nya, ani sa ko manglaba. Aw. Speaking sa laba dahil nami kaugalingon nga laundry dere. Nya na sa shower dere kung ganahan ka maligo og bugnaw, pwede ra sa kamo gamit og heater. Nya kung ganahan ka mo ligo og init, pwede ra sa kamo gamit og cold. So, mora na siya no. Salamat kay sa pagtan-aw. Hinaot nga wala ra sad mo nalipay og wala ra sad mo ni katawa. Nya, ampi mo tanan. God bless.